Ang bulan sa Pebrero gideklara sa simbahan sa Romano Katoliko nga bulan sa katekismo. Gihimo kini aron paghatag ug pasidungog sa mga katekista diin gikan sa gagmay pakita nga mga bata. Sila na ang nagtudlo kanato kabahin sa atong espirituhanong pagtuo. Alang sa kasayuran ninyo, ang bulan sa Pebrero giisip gayud sa simbahan nga bulan sa katekismo. Mao ning higayon nga pakadak-an nato og pagtagad ang paghatag og maayong pagtulunan labi na sa ato mga kabataan. Unya nining bulana himuon ang pagpangumpisal sa mga bata no diha sa mga eskwelahan. Dako ni nga trabaho sa mga pari kay linibo ka buok ang mga bata nga mangumpisal. Mugahin gyud mis tanang oras sa adlaw halos kada adlaw kay daghan man kayong pakumpisalon. Pero ang nag-andam nila, ang nagtudlo sa mga kabataan, mao ang atong mga katekista, no? Daghan nila medyo senior citizen na, pero nagmakugihon pag-ayo. Atong dakong utang kabubuton sa atong mga katekista, nagpasingot, naghago alang sa pag-alagad simbahan, bisan wala intaw sweldo nga madawat. Ang ilang sweldo tuwara sa langit, pero angay nato silang pasalamatan ng dako pinaagi sa masipang pakpak. Nanukad dinhi sa San Miguel Cable Compound, alang sa DYMA Balita, Radyo Hagna, Radyo Bulanon, 100.9 FM. Kini si Bern Condor.